Mga lolo og lula nga nagedad og 90 anyos hangtod na sa 99 anyos ang nakadawat na sa ilang pasiunang centenarian cash gift gikan sa kagamhanan sa Talisay City. Usa kini sa highlight sa pagsaulog sa Talisay City LGU sa ika-23rd sa ilang pagkahimo sa ilang syudad. Ang report ni Femari Dumabong. Si Lolo Vicente Adlawan Restauro, 99 anyos, ang labing idaran sa mga nakadawat sa pasiunang cash gift. Si Lolo Vicente, usa sa mga veterano sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod siyang ika-12 nga anak, Barbara Chan, 62 anyos, nga usa sa iyang nakatunan sa amahan nga mamahimong himsog sa taas nga katuigan. Maunang maghinay-hinay lang sa tanan ilabi na sa pagkaon. Lahi jud ang tiguang sa una ug sa karon. Kay ako I am 62. Nakita nako sa akong sa amo ginikanan labi na siya. Dili gid siya sa una wala man gud na mga instant. Di siya hilig kayo og baboy, utan jud. Pero karon he eats anything basta humok. Kaon siya bisan unsa basta humok. Ang mga tiguang helpless og dili ninyo atimanon, luoy ang tiguang kung way kwarta pait kaayo ang tiguang. Wa siya maintenance. Wa gyud siya maintenance. Salamat sa Ginoo. Wala may tambal nga giinom apan dako ng ikatabang ang 30,000 pesos alang sa panginahanglan sa iyang amahan. Dako usab ang kalipay ni Martina Laborada, 94 anyos, nga nakadawat sa 20,000 pesos nga cash gift. Wala siya makaanak og dugay nang nabyuda. Ug ang iyang pagumangkon maunalay nag-atiman kadiya. Importante nga gamit, yang diaper, yang kanang wipes kay para palimpyo. Amo naman siyang limpyuhan kay di naman siya makakuan. Kuan di no siya mulakaw, na raman siya sa iyang kanang katre. Nya, mo bangon-bangon ra pod siya. Sugod karong adlaw gipatuman ang ordinansa nga naghatag og 100,000 pesos nga centenarian cash gift nga anam-anam ang pagpanghatag ni iniisip kabahin sa Charter Day celebration sa Dakbayan. 20,000 pesos alang sa 90 anyos ngadto na sa 94 anyos, samtang 30,000 pesos alang sa 95 anyos hangtod sa 99 anyos. Moabot sa 55 ka mga senior citizen ang naka-avail niini karong adlaw. Kaysa una man good 50 ray madawat basta maabot og 100 years old. So magpasalamat ko ni Vice Mayor Choi sa City Council niya na. Actually kubaw gitaan na because nagtubo man ta sa tong lolo ug lola na we know how important the patriarch and the matriarch to a family. Bisag unsa na sila katiguang pinangga gina silhang mga apo ug ilang mga anak. Dapat mo apply sila kay one of the requirements is naa sila ID from the senior citizens sa atong OSCA, and they are kanang actually resident sa ato ang syudad, and birth certificate or baptismal sa katong matagaan og nonagenarian or centenarian. Samtang 96 usab ka mga parisan ang nakabenepisyo sa kasalan ng bayan nga gisaulog sa Santa Teresa de Avila Parish gahapon sa hapon. Gawas niini libre usab ang reception hall, lechon ug mga regalo alang sa mga magtiayon. Karong gabi himo nasab ang Charter Day concert. Charter Day concert nga ipahigayon sa atong Talisay City Sports Complex dito sa Barangay Poblacion. Normal nga frisking, bawal magdag backpack, bawal magdaog ilim nung makahubog, so magdaog water kato ang clear nga bottle kay para safe and secured ang atong pag-enjoy sa atong Charter Day concert. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.